Atol sa debriefing, gigrupo ang mga sundalo o gipahimog usa ka activity workshop. Mismong ang mental health team sa neuropsychiatric section sa Campanacan Station Hospital ang nagpahigayon sa comprehensive stress debriefing session. Kabahin kini sa Philippine Army Mental Health Support Program na nagtumong sa pagtabang sa mga sundalo sa pag-manage sa ilang operational stress hilabi na kung gikan kini sa usa ka engkwentro. Paagi sab kini aron makarecover gikan sa high pressure mission o aron makamugna og lig-on nga psychological resilience. Ang aktibidad nga gipangunahan mismo ni Lieutenant Colonel Ares Makailang, ang Assistant Chief Nurse sa Campanacan Station Hospital. Ato sa sesyon, adunay gihimong group discussions, guided reflections ug psychological first aid techniques nga sa ingon niini nga paagi matabangan ang mga sundalo nga maproseso ang ilang mga experiences. Himuong prioridad ang debriefing hilabi na ngadto sa mga sundalo nga naapirmi sa battlefield aron mamahimong epektibo ang ilang tagsa-tagsa ka mga misyon. Peng Alinyo, Newsline Philippines, stay safe!